Ako bitaw no, dugay nagyud kayo nga gitawag ko sa Ginoo aron sa pagpangalagad kaniya. Pero dugay nag-alagad man ko sa Ginoo, nagtudlo ko ka katikisim sa eskwelahan. Usa sab ko ka CFD nagtigpanlipod sa mga pagtulong ng simbahan kay sa una edad pa ko, basta bata pa ko, mga 16 siguro, 17 o 18 pataas siguro to. Dito na ko sa Plaza Independencia. Ako nang nakadebate ang mga nagkalaing pastor dito, pero wag ito mauso tong time mga kaning cellphone, kaya kung cellphone sa una manggod kuan pa to siya, keypad unya ang amot lang nitungan baga tong touchscreen. Pero kung naay touchscreen katong kuan na murag na stick ba, dili pa i-touch nimo ang imong kamot. Mas high tech naman karon yang kamera niadtong panahon na dili pa kayo tinaw nya, wala sa wa pa kayo mauso sa mga kuhag video, picture. Ang nauso pa niadtong panahon na katurang kudaker ba, maniniyot, usok ka na sa plaza. Ya dito kanunay ako gina sa makita sila si JQ, si EYD o ubang mga safety nga karaan no. Kanya sa San Jose Recoletos kada Lunes sa gabi magadtuan ko nya. Usa akong na inspired pagayo si Bradshaw Fernandez nya, isahay magpangutan-an ko niya sa DYRF no? Unya pilan istorya tinod nangalagad yung sa Ginoo nga hilig ko ampo, rosaryo, simba. Gusto gyud ako nga masantos ko, pero usay bitaw no, sukdon ka kung mangalagad ka sa Ginoo kay syempre nakay kaugalingong kinaiyang unya. Plus sa atong pagkabata natin mga bad experiences, nabuli ka unya, na ubos pagtanaw mga tao nimo, mao na nga usay magluod ko nya. Naa di nihitabo din nga time mo murag ka nang tungod sa pila na katuig ba nga na-experience ko nga ng mga pati nga experience man ko ang tawag emotional disorder ba, parang di ko ka-control sa akong emotion ba, pero akong intention maayo pero mukalit tan siya say mapuwa akong mata, akong facial gesture murag mausa ba, di na ko makontrol. Mao gani akong problema nga ako nung siya ma-detect mo na gipsig pangayo sa Ginoo nga mawagtang gina siya kay mo gina akong naproblemahan gid nga. Mao sa hinungdan nga migawas ko sa seminaryo kay tungod sa akong personal kuan mo kinaiya nga naan ako. Mao na nga ako ginagipangayo sa Ginoo nga iyang usbo ng tanan ba, kay since gitawag ko sa Ginoo, syempre ang pagtanaw sa tao nako akong kinaiyang wala matukma sa kuan akong gibuhat pagsangyaw murag kuan kay siya ba, lain siya paminawon ba unya. Mao na akong gibuhat matag-adlaw magampo ko sa Ginoo, magampo ko santos nga rosaryo. Ako gipangaya sa Ginoo nga ako Lord gitawag ngig ko nimo unya. Last na akong abroad, last na akong kuan, di na ako magnuna pag kalibutanon kay nasayad ko hapit na ka mo balik.
pero gamit ako usba nga akong kiniyang pagkatao. Kaya nga usba akong wagtangan niya akong emotional disorder ba. Kay kaniyang akong emotional disorder mao gina sa di ko mugawas sa mga dili ko murag ganang lainan ko ba, murag di ako ganahan mugawas ba, murag ganang bugat kayang feelings ba nga muuli ko sa mga murag ganang para na ako dili ko welcome kay ngano tungod sa nahitabo na ko sa pagkabata mo na experience sa mga pamilya mo na pasensya na katong nakasabot na mao ginawang problema nya naadagi na ako mao na nga gusto pangayon sa Ginoo mawagtang gini siya sa hingpit. Siyempre gusto ko mangandoy ko nga masantos, mangandoy ko makatuman sa precepts of the church gihat nga gusto ipatuman sa Ginoo. Kay ngano tagsara bitaw tao mangandoy ning mutang kani mga pangandoy mo ni pangandoy sa gustong malangit ba, gustong masantos. Siyempre kung gusto ka masantos ning kamot sang yawa nga gusto ka mahimong dautan mo na ang pag-ampo og kahibalo kina mag-uban gina siya. Kung sakto ka sa kahibalo magamit kayo na nimo sa pagdepensa, pagpangalagad sa Ginoo, pagsangyaw diha sa eskwelahan sa mga kabalayan, no? Unya ang pag-ampo bertud sa pagpaubos, bertud sa pagpangalagad sa Ginoo, pagtuman sa iyang kabubuton. Mao ni gusto sa Ginoo nga atong mabatunan, pero naaragyo na sa tao. Mao na nga ako siyempre gitawag ko sa Ginoo. Wala mo kaybaw pero ako nakaybaw ko sa akong kagalingon. Kay lahi manggod na tawgon ka sa Ginoo, murag imong ibaliwala ang kalibutanong pangandoy, imong ibaliwala ang mga oportunidad nga moabot sa imong kinabuhi nga para kanimo. Ako kung kuan pwede ko di mo uli, pwede ko sige lang og abroad gid ako og kwarta sa gawas gud, pero unsa man nimo nga mo abroad kang kung wa kay kalipay sa imong kaugalingon, kay mo hunahunag kasing-kasing puro man para sa Ginoo. Mao na nga ako gihangyo ang Ginoo nga kuan na ako kaugalingon decision ba usbon iyang kaugalingon usbon sa Ginoo akong kinayaw kaugalingon niya. Akong decision dili na magliko-liko, straight na pagpangalagad na niya. Ug mao na akong gustong buhaton puhon nga makauli ko nga para lang gyud sa Ginoo ba. Kay pareha manggutan ni Jonas gud, gitawag si Jonas propeta Jonas sa Ginoo, pero si Jonas nagliko-liko, di siya mutuman sa sugo sa Ginoo. Kay gusto ni Jonas iyang kabubuton mo matuman. Mao sa mga propeta ug tanang mga gitawag sa present kayon sa karon panahon na ang uban gitawag sa Ginoo pagpangalagad kay nasay potential no nga may sila mo storya na gigamit sa Ginoo ron pagbalik sa tinuray nga simbahan, gigamit sa Ginoo ron pagdani sa mga kalag, balik na to sa Ginoo, gigamit na sa Ginoo. Mao na nga atong paningkamutan kita mga gitawag sa Ginoo nga di ato balibarang tawag sa Ginoo, pangayoon natong Ginoo nga sa Ginoo nga usbon unsa may depekto sa atong kasing-kasing nga naa nato karon aron magpadayon tas papangalagad kaniya.
hantod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Kay mao man gini atong purpose atong pagpuyo nining kalibutan na mao gid ang pagpangalagad, pagsimba, paghunahuna kanunoy ngadto sa Ginoo. Ug salamat kay sa pagpaminaw. Hinaut ka namoy na katunang ginagmay sa kong experience kang adlaw. Salamat, God bless you, Ave Maria.